The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. 2 Peter 3:9 and 18. The Lord is not slack concerning his promise, as some count slackness, but is long-suffering toward us, not willing that any should perish, but that all should come to repentance. But grow in the grace and knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. To him be the glory, both now and forever. Amen. Romans 6:22-23. Having been set free from sin, and having become slaves of God, you have your fruit to holiness, and the end, everlasting life. For the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life in Christ Jesus our Lord. James 4:13-15. Come now, you who say, today or tomorrow we will go to such and such a city, spend a year there, buy and sell, and make a profit, whereas you do not know what will happen tomorrow. For what is your life? It is even a vapor that appears for a little time and then vanishes away. Instead, you ought to say, if the Lord wills, we shall live and do this or that. Before we start our Bible study nining adlaw, sa masnandan, gikinahanglan ang atong pagsugid sa atong mga sala. 1 John 1:9, nagaingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. For you unbeliever, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Busa sa hilom, magampo ta. Let us pray. Amahan namong langit nun, nagpasalamat kami kanimo ning lain no sa mga adlaw, ng imong padangat kanamo. Buhi pa kami ning among lawas, kiniti mailan nga imong plano, nagalihok pa, ug nga kami imong gihatagan pagdugang kay gayunan, nga makapadayon kami sa pagkaton, pagtuo, ug paggamit sa imong mga pulong. Ubani kami karon sa among pagpadayon, dining among spiritual momentum, pinagis pagtudlo ka na mong balang Espiritu Santo sa tanang kamatuoran. Inaot nga kini among pagabuhaton nga pagtuon sa pulong nimo, kini mahimong panalangin sa among kinabuhi. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, atong mga igsoon diha ni Kristo, atong mga silingan, atong mga suki, ug kaninyong mga bag-oy labi na. We welcome you with outstretched arms, okay? Giabi-abi kamong tanan. Okay, padayon kita nining atong tulumanon nga adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. O kini atong hisgutan ang bahin sa kaluwasan sa tao. Kini gayod ang atong main thrust ning atong ministry, spreading the good news of salvation to unbelievers og sa pagsabwag, pagsangyaw sa mayong mga
pulong sa Dios nga mao'y makahatag kanato sa kalig-on, kabaskog ug sa atong pagpadayon sa sibog sa unahan sa atong Kristohanon nga pagkinabuhi aron kita maga-function diha sa kabubuton sa Dios. Okay? So we still are now discussing about the doctrine of salvation. Okay? The doctrine of salvation, doktrina sa kaluwasan, una sa tanan. What is meant by salvation? Mao gini atong unahon nato sa pagtuki. Unsa man gyubot pasabot niining kaluwasan? Well, the answer is it is a rescue, it is a deliverance from destruction, a bailout. Okay. Now, kinsa man ug kinsa ug unsa man gyud ang pagaluwason o pagpalingkawas kanila, delivered from or to be bailed out from. So, in general, ang tanang mga sakop sa kaliwatan sa tao, why exempted? For what reason? Mangutana ka. For the reason nga ang tanang mga sakop sa kaliwatan sa tao nakapanunod man sa original nga sala sa una natong mga ginikanan. The very sin they committed against the perfect justice of God nga nahitabo dito sa Harden sa Eden. Kay sila misupil man sa gidili sa Dios to not to eat the forbidden fruit of the tree of the knowledge of good and evil. Nga diin kadtong kahoya, didto ibutang sa Dios sa taliwa gayod sa Harden sa Eden. Anak na mabasa sa Genesis Kapitulo 2, versikulo 17. That very moment nga sila misupil batok sa kabubuton sa Diyos ug sa iyang gidili kanila, they consequently fell. Nalaglag sila. Thus, ang ilang mga kaliwat, their progeny likewise fell. Now, mao kini hinungdan ngano ang tanang mga sakop sa kaliwatan sa tao na nanginahanglan niining pagpalingkawas kanila gikan sa makaluluoy nga kahimtang, which is condemnation to eternal judgment, tungod kadto as a consequence niyatong formula nga gikaron gipahimutang na sa hingpit nga hustisya sa Dios. To it, Adam's original sin plus the old sin nature equals spiritual death. Mao gyud na ang formula. Hinoon, tungod sa grasya sa Dios, ang Dios nagatanyag og hingpit nga pamaagi, sa pagsulbad sa suliran sa atong pagkahimulag gikan sa Dios, pinaagi sa pagpadala sa iyang bugtong anak nganhin ning atong kalibutan aron sa luwas sa kaliwatan sa tao. Hence, diya sa Genesis 3:15 atong makita giunsa gyud pagpahimutang sa Dios kining maong buhat sa iyang anak si Ginoong Hesukristo nagpakamatay dito sa cross. Mao kadto ang unang announcement o pronouncement sa matuod nga maayong balita sa kaluwasan. That was the first announcement. Any member of the human race maka dawat niini can appropriate to it as God's perfect means of salvation. And that is grace in action. Grasya. Karon, dunay tuto ka mga butang nga gikinahanglan
mahibawan sa matag tao nga buhi nining kalibutan na. The unbeliever, okay, has to be saved. Mao kini ang pipila ka mga punto. Tulo. Let us specify that there are 3 things the unbeliever has to have aron siya maluwas. Ang nag-una nini, kinahanglan siyang naay kasayuran bahin sa mayong balita sa kaluwasan. Na nas Roma 10:14 nga nagaingon, how shall he believe of whom they have not heard? And how shall he hear without a communicator? Muna yung una. So, ang malikon, ang una gyud nini, he must have a knowledge. Kinahanglan siya na ay kasayuran, na hibaw siya bahin sa mayong balita sa kaluwasan. Ikaduha, nanginahanglan siya og na ay tinguha nga makaangkon og kinabuhing walay katapusan. Positive volition ang gikinahanglan niya. Nakanas mga buhat 2:38 nga nagaingon sa in English, then Peter said to them, and let every one of you be baptized in the name of Jesus Christ for the remission of sins, and you shall receive the gift of the Holy Spirit. Ikatulo, kinahanglan ang maong di magtutuo og activated faith. Pagtuo nga buhi. Pagtuo nga, well of course, na pasiguli ang iyang kainit. Ang but pasabot, activated na kanang iyang pagtuo. Okay? Energized and kanang nabuhi pag-usab. Na diha sa mga buhat, Kapitulo 16, versikulo 31, nagaingon, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Now, sa diha nga isangyaw ang maayong balita sa kaluwasan, naa kini gahom. It has power. O kining maong gahom, dili sa anaa sa ebanghilista. No. It's not an evangelist or preacher or because niyadtong iyang persuasive eloquence of his message. No. But rather, that God was pleased through the foolishness of what was preached to save those who believe. 1 Corinthians 1:21. Now, ang plano sa kaluwasan unfolded as Almighty God sent His Son to earth on a mission to die, to give His life as a ransom for many. Marcos 10:45. And not simply to die, dili na kay pagpakamatay, kundi pagpakamatay dito sa cross, agi og pagdawat sa silot sa atong mga sala. Suhol sa atong mga sala. Aron sa ingon niya na we might be forgiven and receive the gift of eternal life. Now, alang sa kadaghanan, that sounds like nonsense, no? But ang Biblia nag-iingon man, ang mensahe sa cross, binuang alang niadtong nagakalaglag. But to us who are being saved, kitang nangaluwas, it is the power of God. Gahom kini sa Dios. 1 Corinthians 1:18. Now, ang pagtagad sa usa ka tawo ngadto kang Kristo, mao'y magadeterminar sa iyang dayon na nga kaugmaon. Ang iyang pagtuo kang Kristo mo resulta og kinabuhing dayon. Apan ang iyang pagsalikway ni Kristo, eternity in the lake of fire. Mao kanay resulta. The lake of fire is the final destination of the devil and his angels, ug mao kanay dadangatan sangkuan sa mga dili magtutuo. Now dito sa katapusang
No, dili kay katapusan. In the last judgment, yes, katapusan nga paghukom. Nitong laing nga niini, ang dakong puting trono sa paghukom. Great white throne judgment. Na kana sa Mateo 25:41 nga nagkanayon, then he, ang Diyos nga mahan, will say to those on his left, depart from me, you who are cursed, into the eternal fire prepared for the devil and his angels. Tungod kay kamo nga mga di magtutuo, migamit man kamo sa inyong negatibong kambubuton, pinagi sa inyong pagsalikway kang Kristo, ingon nga Diyos ug manluluwas, Revelation 20:15, nagkanayon, that since your name cannot be found, samtang inyo nga di man makitaan didto sa Lamb's Book of Life, tungod sa inyong pagsalikway kang Kristo, ingon nga manluluwas, kamo itambog or cast into the lake of fire, nga tua ang hingpit nga kangit-ngit hangtod sa hangtod, na ay hingpit nga pagkamingaw didto hangtod sa hangtod, na ay hingpit nga pag-antos didto hangtod sa hangtod, dunay hingpit nga way pagkalipay, unhappiness, eternal frustration, na ay dayo na nga kasuko, kalagot, o kasilag, anger, ug wa kanay iskapuhan didto. Di ka na makaiskapo. No chance of escape. Busa, ang mga di magtutuo, gitawag yun nato, og dayo na nga mga pildiro. They are eternal losers. Kaya ang usa ka tawo nga mo salikway kang Kristo, nahimo nga siya ang iyang kaugalingong kanang kontra. This is on worst enemy. Now, sige magpangutana nimo niini unsa may kinagrabihang matang sa pagkamatay. The worst inconceivable way to die. Unsa man? It is to die as an unbeliever. Dili lagi grabing kamatayon, dili grabe ang kamatayon, mamatay og COVID-19, disgrasya ba sa dalan, mamatay bag cancer, dili. Ang kinagrabihan, the worst inconceivable way to die is to die as an unbeliever. Now, ang kaluwasan tuod, desisyon kini sa Dios. Gusto? Mao ni desisyon sa Dios nga gitanyag niya nga to sa tao. Og ang pagpasaylo sa mga sala sa tao, iyan na kanang desisyon. So redemption is God's decision. But forgiveness is man's decision. Kaya dito sa cross, atong makita ang atonement, propitiation, reconciliation, redemption. Mabito itong bitay ni Ginoong Kristo dito sa cross, sa pagbungat niya tetelestai, unsa pa nang but pasabot tetelestai, it is finished. Nahumana. O andam na ang pagpasaylo ni adtong mutuo sa iyang gibuhat nga kaluwasan dito sa cross. O ang kaluwasan pinagi lamang sa pagtuo lamang kang Kristo lamang. Now, sa diha nga mo himog desisyon ang tao, mutuo siya diha kang Ginoong Kristo nga iyang manluluwas. Ang iyang mga sala, pasayloon. All praise, salvation, sins are forgiven. O diha, sa diha nga kitang mga magtotoo, na I'm referring now to believers, sa diha nga kita makasala, human naman ta maluwas, apan kita na pamay kinaiyang makasasala, nga may magatod ka na, magatukmod ka na sa pagbuhat ng mga sala, then, sa dihang makasala kita, isang kapan usab kita grasya sa Dios. Ang grasya nga gitawag nato og rebound.
nga mupauntol kita gikan sa gawas ngadto sa sud. Og mao bitaw 1 John 1:9 kanunay natong bungat kana. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. So forgiven. Faith alone in Christ alone, forgiven. If we acknowledge or name our sins, forgiven. Now, ang tanan nga mga sala sa katawhan, sa mga sakop sa kaliwatan sa tao, gilukat ni Ginoong Jesucristo dito sa cross. Mao na, ngawa nagyoy kapangulipas ang tao. Kung moadto siya sa impyerno, sa linaw sa kalayo, tungod sa iyang pagsalikway kang Kristo, iyang manluluwas din, iyan nagtinuyuan sa iyang buot. Siya ang nagbuot nga moadto. Kaya di man kabubuton sa Diyos nga moadto ang tao dito sa linaw sa kalayo. Dili. Anaman na sa 2 Pedro 3:9. 2 Peter 3:9 klaro kayo. God is not willing that anyone should perish, but that all should come to repentance. Mao, nga wagyo'y ikapangulipas ang tao. Gihatag ng tanan, gisangkap na sa Diyos, alang siyang kaluwasan. So, ang post-salvation sins sa magtutuo, mapasaylo sa diha nga siya mo acknowledge, mo angkon sa mga salang nabuhat niya, diha pasayloon siya sa Dios. So mo nang gitawag na itong believers pray salvation sins, all sins, kay dito man pasangil nga ito kang Ginoong Jesucristo, samtang gabitayin siya sa cross, all sins imputed and judged. O kinsa mihukom ang Diyos nga mahan. Gihukman ang iyang bugtong anak dito sa cross. Nga mo ay mipuli sa atong dapit nga kita untay ilansang dito. You see? So ang mga pre-salvation sins sa magtutuo karon, forgiven at regeneration. Yan ang higayon nga siya naluwas, ang iyang mga sala gipasaylo. O niya, ang post-salvation sins, human maluwas ang magtutuo, gipasaylo, forgiven at rebound. Inig-rebound niya ng maong magtutuo din, pasayloon ang iyang mga sala. Now, note this one. Without regeneration, ang dili magtutuo, ang iyang mga sala, we are never forgiven. Akong balikon. Without regeneration, why pagkatao pag-usab, ang mga sala sa dili magtutuo, dili gayon mapasaylo, are never forgiven. Now, doon na rabay upat ka mga major reasons nga ang tao mudawat o kaluwasan. Okay. Ibaw ka kunsa ni? Upat kini. Ang nag-una ni the unbeliever's fear of death. Yes. Ang mga di magtutuo labihan sa paghandlog nilang kamatayon. So, ang usa ka di magtutuo, makaamgo siya. Ug mo dayon siya og dawat sa kaluwasan. So, mo na ang una nining major reason is the unbeliever's fear of death. Ikaduha, the desire for the forgiveness and cleansing of their sins. Na siya tinguha, buot siya nga mapasaylo ang iyang mga sala. Ikatulo, nagpangitagit siya kinabuhi nga na ay kahulugan, na ay meaning, in English, they're looking for meaning, purpose, and definition of life. And then number 4, mahadlok sila nga mabiyaan. They are afraid of being left out. Ang tanang mga di magtutuo are lonely. Okay? So mo ka na.
ang pagpatinaw nimo mahitungod nining upat ka mga nagunang mga hinungdan ngano ang mga tao magpaluwas. Now, okay, mangutanan sa ko nimo, what is evangelism? Atong ipaklaro nimo kay napay uban sa atong mga bisan kan mga igsuon nato ni Kristo o atong mga higala nga dili paluwas. Mangutana unsa man ning evangelism? It is a proclamation of the gospel. Okay? Muna'y tul-in gyud og diretso nato nga paghatag kanimo og kahulugan sa pulong nga evangelism. Daghan kaninyo sig kadungog nini maong pulong. So again, evangelism is a proclamation of the gospel, butyag sa mayong balita sa kaluwasan. Ikaduha, it is the communication of the good news of salvation. Pagpaila, pagbutyag, pagpadayag sa mayong balita sa kaluwasan. Kay kini kong pulong nga evangelism, gikan kini sa Grigong pulong nga iwangalidzo. Iwangalidzo, spelled E-U-A-N-G-A-L-I-Z-O. Iwangalidzo. Now, kinsa may sangyaw. Who is the preacher? Ibaw kang kinsa? Dili lang kaya ang evangelista. Ang matag magtotoo. Every believer is the preacher. Now, ang Grigong pulong for preaching is keruso. Diha sa 1 Corinto 9:16, kini na kanayon, woe is me if I do not preach the gospel. Now, ang matag magtotoo, utangan ngadto sa matag dili magtotoo. Every believer is indebted to every unbeliever. Hinumdumi katong tulo ka mga pagtagad, 3 attitudes nga gilatid diha sa Roma 1:14 ngadto 16. Ang bersikulo 14 nagaingon, I am a debtor, utangan ko. Bersikulo 15, I am ready, prepared. Bersikulo 16, I am not ashamed. Now, unsa man tong tuto ka gahom luyo nining evangelism? What are the 3 powers behind evangelism? Una, Bible doctrine. Ikaduha, prayer, pagampo. Ikatulo, filling of the Holy Spirit, love. Ang pagpuno sa Espiritu Santo nga matang sa paghigugma. Now, tinuod nga ang mayong balita sa kaluwasan, sakit kini. It is offensive weapon ngadto sa mga dili magtotoo. Offensive weapon. Tinuod nga ang mayong balita sa kaluwasan is offensive. Sakit. O it is offensive to people who have negative volition. People who are self-righteous and arrogant and religious people. Now, in fact, mao gid ang tuyo. Our Lord said, do not think that I have come to send peace upon the earth. I did not come to send peace, but a sword. And the sword is both the word of God and the gospel. Sabta gina. Og niya pagipuntong akong dadon kanimo. Ang kaluwasan way bayad. Nganong wa may bayad? Tungod kay diha nay mi bayad sa hingpit niya na. Because someone has already paid it up for you. So, all that one has to do, unsa man, is simply to accept it by faith. Ayaw yung kalimot, yan ang by faith, pagtuo. Na kung bahin ka na espirituhanong kamatayon, kung sa tibot pasabot, sa spiritual death, pagkahimulag sa tao, gikan sa Dios. Maunay,
spiritual death. Unsa may Diyos nun nga solusyon ini. Ibaw kagunsa? The only divine solution is by faith alone in Christ alone. O kung imong dugangan ka na, kanang maong matang sa pagtuo, kanang maong kasulbaran, iyas tao. It is a human solution. O dili maimo ang kaluwasan. Dili nimo mangkon. Ibaw ka nga no? Tungod kay ang pagtuo nga gidugangan og mga maayong buhat invalid. Inbalido. Dili valid. The only valid faith is faith without works. Sabtag na. Pagtuo nga way binuhatan. Kay di na sila masagol, mura na sila kanang tubig ug lana. Sabot. Mao na atong kaamgid. Di ni mo na masagol. Faith is faith. Works is works. Kay ang kaluwasan, God, paminaw, salvation always has been, always is, and always will be by faith alone in Christ alone. Mora. Ug si Kristo ra gyud ang bugtong dalan ngadto sa langit. All other roads are detours to doom. Tanan nga mga kanang paagi na ay alagianan nga ilang gihimo nga kini patipas gikan sa kamatuoran ngadto na sa kalaglagan. Now, ako kaning baliko na po ni. Ato naman ang gisgutan. Again, review. Ang kaluwasan, dili ang pagpabautismo. Dili. Ang kaluwasan, dili ang pagpasakop og simbahan. Ang kaluwasan, dili ang pagsunod lang nimo sa golden rule. Ang kaluwasan, dili pinagis pag-isa sa imong mga kamot. Sampai pag-isas mga kamot niya itong tulisan nga dito sa kilid ni Ginoong Kristo samtang gilansang sila sa cross. Unsa man niya pag-isa sa mga kamot nga gilansang man ang duha niya ka kamot. You see? O niya ka ng pagpamimbro og simbahan. Unsa man pagpamimbro og simbahan nga itong panahon na wa pa may simbahan. Okay? Ang kaluwasan dili ang lakaw ni mo gikas altar, gikas pultahan ngadto sa altar kunuhay, dili. Ang kaluwasan dili ang pagbuhat ni mo maayong binuhatan. O dili kita supak ang pagbuhat ng maayo. Maayo man gyud na. Okay? Apan duha man ka klase nga maayong binuhatan, Dios nun ug tawhanon. Ang tawhanon dili madawat sa Dios. Now, so, ang imong paghimo og mga mayong binuhatan, dili ka na paagi nga ikaw maluwas. Resulta lang hinuon ka na sa imong kaluwasan. Sabot? O niya, dili maluwas ang tao pinagi sa iyang pagsunod sa napulo ka sugo. Dili. Dili maluwas ang tao nga dugangan niya ang iyang pagtuo o lordship salvation. Dili. Dili maluwas ang tao pinagi sa iyang commitment kunuhay. No, you cannot. Faith plus anything negates salvation. Makapapas, makawagtang sa kaluwasan. Ano magisulti sa Piso 2, 8-9? Very popular verse. We have been saved by grace through faith, that not of yourselves. It is a gift of God, not of works, lest anyone should boast. Now, una pa, kita mo padayon, na punto akong dadon kanimo. Okay? Paminaw. Doon ay duha ka mga nagunang mga matang sa mga tao dinhi sa kalibutan. There are two major kinds of people on the face of the earth. Nakadungog ka na tingali nini, ato lang nila bason gihapon.
kinsa maning duha ka nagunang mga matang sa mga tao. Okay, atong unahon ang mga di magtutuo. These unbelievers are unregenerate. Unregenerate. Dili sila mga nangatao pag-usab. No. They are not born again. Maunay, una. Now, ikaduha, nga matang sa mga tao mo itong mga magtutuo. Gitawag na nag-regenerate. John 3:3, gawas ko ng tao magpagkatao pag-usab, dili siya magkakita sa gingharian sa Dios. Now, kining baliktas sa mga di magtutuo, kinsa man ni sila. Kining mga tawhana nakadungog sa mayong balita sa kaluwasan, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Apan nilang gisalikway. Wa sila mutuo. O kining mga tawhana gitawag og unbelievers, mga dili magtutuo. O kini sila ang description good nila ng mga di magtutuo. Duha ni ka klase pod nga mga di magtutuo na gitawag og mga ascetic. Now, kining ascetic, mga relihiyoso nga mga matarong silang kaugalingon. Di ba nakakita kang mga tao nga rabias pagka-relihiyoso, mga hinimbahon, mga inampuon, tanan nga mga binuhatan kinta sa mga Kristohanon ilang isunod. Grabe kaayo ang ilang pagsunod. Religious, self-righteous. Sama niya itong kanang mga sakop ni Nicodemo, inumdum ka mong Nicodemo. Kantos Nicodemo, usa sa mga pangulo sa ilang relihiyon. Labihan sa pagka-relihiyoso. Pagkahinampuon, kapila mo ampo dito sa ilang templo, kanang magapuas sa tanan nga mga buluhaton, iyag yung gisunod ni Nicodemo o siyang mga sakop. Kini silang mga tawahan nga gitawag og ascetic, religious, self-righteous nga mga tao. Dili magtutuo, ha? O niya, ikaduha nga matang sa mga di magtutuo, kini gitawag ng lascivious. Kini gitawag ni sa kadaghanan og mga dautan, mga bad, evil people, lascivious. So nakita nimo ang diferensya. Ang usa ka matang sa mga unbelievers, ascetic, religious, self-righteous. Ang ikaduha, opposite, you see, lascivious. Kini gitawag og mga dautan, evil people. Okay? Adto tas mga magtutuo. Believers who are regenerate. Okay? Naapoy duha ka klaseng mga believers. Na mga believers nga gitawag og losers, mga pildiro. Kaya nga mga pildiro man sila. Although they are believers, luwas. Mga sa langit, ini kamatay nila, apan, ang ilang kinabuhi, may atong tanahon. Kini sila mga pildiro, kay mga negatibo man. O may gana, way gugma, way kainit, way panahon sa pagtuon sa pulong sa Diyos. So, sige na sila sa ilang paglunang sa mga kasalanan. They have become carnal. O niya mo sangko sa pagka-reversionista. Ang gitawag sa kadaghanang kasimbahanan o backsliders. Apan ang atong igamit, reversionism, reversionistic. O unsa pa, mga negatibo. Way gugma, bahin o mga Diyos nung mga butang, mga spiritual ng mga butang negatibo. Recalcitrant believers. Okay? Lethargic, recalcitrant. O niya itong description nila. Carnal. Mga pildiro. O niyang ikaduhang matang sa mga magtutuo na apoy mga winners. Mga mananaog. Okay? Kaya kini sila mga spiritual. Unsa may spiritual? Napunan sila Espiritu Santo. O sila yung mga gitiner nga mga sala. So they become spiritual. O ang uban gani, mga hamtong na espirituanon.
spiritually mature. O mainiton sila, bukal-bukal ang ilang pagtagad nganto sa pagtuon sa pulong sa Dios. They are boiling hot in their attitude. Gitawag kini sila pivot. Sinaligan sa nasod. Ug nahimo sila nga invisible heroes. Mga problem solvers nga mga matang sa mga magtotoo. Kini sila gitawag sa pulong sa Dios o mga remnants, mga salin na magud ang iya sa Dios. You see? Mga nang ubang mga pilosopo mayong adi na kumuapil og kanang inyong gisangyaw kay maayo pa ning akong gipasilungan nga relihiyon kay daghan mi. You see? Apa nang iya sa Dios gamay raman, remnants ra. Okay? So that's the second kind of believers, winners. Ang usa, losers. Kini mga winners are spiritual, spiritually mature, boiling hot in their attitude. They are the pivot of the land, invisible heroes, problem solvers, this kind of believers, remnants. Pangutana, asa man ka may sakop? Where do you belong? Dili nga itong gipanghisgutan nga mga two major kinds of people on the face of the earth, believers and unbelievers. O kung believer ka, asa man ka mabilong, loser or winner? O kung ikaw dili magtotoo, where do you belong? Ascetic or lascivious? Di man kadtong nagpilosopo nga mayon sila daghan man tinuod diha sa Mateo 7:13 ngadto 14 unsa may gisulti diha sa pulong sa Dios. Sa in English nagaingon kini, paminaw. Wide and easy is the gate that leads to destruction, and many are entering into it. Daghan. But the gate is narrow and the way is hard, malisod, hagipot, that leads to life. And only few, kadungog ka, only few are entering it. So, mao ka na yung pagpatinaw ni mo, bahin ni mga butanga. Now, akong dugangan katong gisgutan nga may tungod nining mga tao nga mahadlok, umamatay, mahadlok silang mabiyaan, you see, o nagpangita sila kinabuhi with meaning, purpose, and with definition. Apan akong dugangan pag ito. These four things is mga butang kini nga nagadasig sa unsa pagdawat sa maayong balita sa kaluwasan. This is what we call motivation of evangelism. Okay? Ang naguna niini tungod sa gugma sa magtotoo for God and the desire to please God. Mao gid na mabasa mo sa 1 John 4:19. Ikaduha, it is the believer's desire to obey and fulfill God's will. Na sa 2 Corintios 5:14-15, 1 Juan 2, versikulo 2, 2 Pedro 3:9. Ikatulo, because of the believer's knowledge about the future of an unbeliever. Yes. Ang usa ka magtotoo, nadasig siya. Gumikan sa iyang kahibalo o kaalam, mahitungod sa kaugmaon sa usa ka di magtotoo. Lucas 12:46, Juan 3:18, pinadayag 20:15, pinadayag 20 versikulo 10. Ang ikaupat, because of the believer's awareness and knowledge nga ang mga magtotoo pagagantihan didto sa judgment seat of Christ. 2 John 1:8, 1 Corinthians 9:24,
Matthew 10:32 to 42. Mao kini. This is the ultimate motivation. So, kung bahin na sa pagsangyaw sa maayong balita sa kaluwasan in evangelism, make the issue out of the issue and make the issue clear. Ipaklaro yun. So, now, ato ning ipadayon ugma. Okay? Di apay daghan natong paghisgutan. O anto kita sugod ugma may tungod sa kagawasan nga gihatag sa Dios ngadto sa tao. Hingpit gyud ang kagawasan. Perfect, complete freedom of choice. Kay anha makita nato unsa kadakong papel ang gihuptan niining atong kabubuton. Adlaw-adlaw matagutlo sa atong kinabuhi. Atong gamito ng atong kabubuton. O kita na hug kanunay. Ubos kita balaod sa tulubagon sa atong kabubuton. The law of volitional responsibility. Magampo ta. Balaan na mo nga Diyos, salamat sa imong pagpatinaw kanamong dugang pagyud may tungod sa kaluwasan nga mao kini ang main thrust sa ministry nga among gipasilungan. Salamat o Dios niining tanan nga grasya, although we do not deserve, we do not earn, we do not work for, ikaw nagapadayon gayud sa lihok sa imong grasya nga ni kanamo. Salamat nining higayuna na da kami pagbalik ugma sa among pagpadayon sa paghisgot pagtuon niining mga butanga ang may kalabutan sa among Kristohanon nga pagkinabuhi. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.